guys kanang kalit-kalit ra jud ni guys. Undas pat nga kuan duwit. Singing contest nga duwit ron ug nay live band. Sa live band? Battle of the Band. Battle of the Band ug kuan kanang solo ug duwit. Ja karon pa na si Jagi kuan gi ingnan nga si papilon ja wa ka practice. So, laban lang gyapon siya halag way practice. Kay ranak? So ilang kantahon guys is kailangan kita. Bye. Piolo Pascual. Bye Crystal Ann. Diyan si Jara mag-make up. Piolo Pascual Ann. Julian Santos. Sa una guys. Diyan salamat ka Jumambi. Share tayo ka ng story time. Sa una mahilak jud ko kay. Sa una gitaw nga naay mga graduation pictorial unya. Wala jud ko ka make up isa ka usab ba. Mama, pwede na lang kuan niya. Salamat kay ka ni kuan dana ni iyang mga make up ni Shy Love. Ug katong nay mga nang contest, wag ko mga make up. Nang hilak na ko ma pwede na ko mag make up ma bisag lipstick lang mo blush ang lipstick. Blasan na sa katong time nga 2018 man tunak nga ikaw unta toy makadaog unja kay ang costume nimo kay wa man nakaabot katong Pilipiniana nimo ba? No ba na list no nagyahang kuan kay yahang costume wa man sa naka kuan. Diya guys kanang atangi lang po din guys sa mong vlog ugma guys kanang salamat ikadyo ni Mambi kay na pinturahan na daris gawas. Diya na pinturahan na dari pero first coating pa na siya. Utruhan pa na siya og pintura. Diya mo larga na meron guys kay alas 6 agi hang sugod dito sa lungsod. Morning Mingkay. Uy. Morning. Uy. Uy. Shh. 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 Mangurit ra ba ni? Mangurit na yung adlaw natong tanan guys. Ay, kabuka-buka man. Ay, kabuka-buka man. Ay, kabuka-buka man. Good morning. Good morning, Mambi. So, sa juday ko dari kay ang ipang-arrange ni mga kuan dari ba. Uli naghamong amo guys. Naghanam big kuan kanang kaniyang mga tricolors o kaning mga kuan bahara magiisa da pagbutang. Nga nindot ka jud sa guys so kay tiger ug kuan guys ana. Moras daghas. Ani sang gipadaghan. Nakoy daghan dani gi kuan tanom. Yan ako gibuhat dari nga. Hala, mao di ikaw tig panghilabot sa tanom dani ha. Kani siya oh, maakra ba ni? Singala ni. Umang. Kay mangwa na pud ta guys, kanang mang luto na pud ta, paninda na pud ta. Uy, naog. Mao ding mamatay ni ako mga tanom ha. Kay mo din ang sakon. Naog ka. Naog ka. Ito sila ang pagkaon. Saka din sa dani sa babaw. Apa ni i-arrange dani guys oh. Tangan pa na ako nila mga kuan na kani santang tangin ning kaniin. Kay kuan kanang mga ingani mo nawa naman sa guys oh. Mukuan na din siya kanang mo tunga niya mugawas mamatay niya balik ra pud. Gan ako kuan dari katong mga pambitay dari ba kay na kuan naman siya guys na nabuwang na ba. Ang kanina balik na maguni ang sabit-sabitan naman ang sa ko dari ug kuan pang kaya naman ko yung mga tanom nga bitay-bitay lagi po na diyan na di ko yung markot dari nga kuan
May markutan di ay. Ugat na maka ni. Ana ni ugat na. Kana as bununan pa na sa guys. Naghana mag hangat na ko sa daghang kasugbuhaton guys. O laban lang gyapon ta. Gani gali uwa pa na balik dari pikas. Nahin sa ka nga kuan oh. Nasi jani hala tang tanga. Tay mga orchid sa dari wala mag ayo. Dapat sa init na siya. Para na sang balhinon. Okay. Mahawsa ko guys. Mas di ko dia si Ruben oh ka trabaho. Okay guys, kanang pawis ako credit kay guys kanikos. Dito sa ang amo nag sideline sa ako guys so trabaho kay maabot lagi ang amo. Ara naghana ka bunga ang limonsito guys na. So tanan nga sanga na ay bunga ha. Tanan sanga. Tanan nga sanga guys. Kari jud kay arang kadaghan samot na to si babaw di kada tumoy na asin sa bunga na can let's go naghanap bunga guys lumam na ang manan ni Ruben na rin dapita dahil na naman po diyang isunod kuan pa na kanang ijahang dublihan pa og kuan kari na dublihan na ni dyan hamis na kaayo kuha na naman ni kanang lihaan na naman ni diya human pinturahan diya man ni udto ta mambi si Ruben oh na sinabaw nga isda halang gitakluban mo na may pinirito dari Ben na buwan na isda nga pinirito kay ma-birthday taron sa inyo ha birthday mo kasi mong anak hi guys taon-taon dragon fruit dragon fruit lagi paganak basa ka kukuha di pa panghagdanan nami ka doon isda guys kay nagani ka sa benefits kasi taonan nagabong kurtina guys wag itang-tang sana kay na trabaho sa gawas buwan nga ang magutuhan ni gilabahan niya sige lang tagpang laba nga nagbuhat lagi ta guys na nang ilis pa daning manta ilang ka ni na tabang ma'am may usay di tanis niya yani. Kamu kan yani na. Mga guys. Mambitan ni kada murag di sa ganahan dani kay nay murag photo. Dini ko di po ganahan kay mo agliso dani kay bagtingog man imo kanon guys. Naabot din mo? Oo. Landong mo diha. Ganti init. Nilapuan ko guys sa likod na nanom ko sa ang ceiling nga. Kung ano ba ning turok na.
May mga estudyante dito lang nanood to. Nak. Maghimo na mi guys, kibdi guys kay sugod na kong panguan, hinda. Ngaon ka man ba? Live 12 na. Christine, dili ka mukaon na nina? Kyle? Sige, kukuan ka ng kalipong. Miss Christine mukaon guys. Abang ka guys kay nalaman ba? Try na ni Rubin. Nga naman mo. Mo ni mga pintura diri sa mga bagong gipanghimong bahay. Pero katong ilahang pusti na imo rag tiles bino. Ni na Santander ako nakitaan ba? Murag tiles ba ang pusti? Purma dito. Kusina man hindi man pwede. Kauswagan. Nice na mamo. Kanang napintura na dari dapit sa gawas kay hangi pauna dari kay aron makita namo guys ug unsay gagawasan dan imong pintura. Salamat ni kadto ni Mambi, nice kadto Mambi na. Nice kadto siya pero first coating pa na siya, mo dark pa na. Kana mo gray jud kaadto siya ba. Practice on the spot. Kuan guys na. Nice kadto ma'am. Kuan kuhaon siya pakantahon sa karon ma'am gabi. May guys, marihin mo sinina sa out ni Ansan Blanton sa mong sanina. So supportive kayo kay na mo nani say kaduwit. Tubig na nimo na? Okay na dai, daga na pun. Iro pa ito ko ito. Sige na. Tatang mo. Uy, nagdali ko sa diyang kuan guys na sandal. Ma'am ganang tanaw ni Crystal mapunir ba kuno. Mapay pag-abot na mo ma'am na port ra siya. Not bad, kaya wala dyan may practice. Tanaw ko dai. Sige sig tanaw sa picture kay di man ko makabiyo ganiha ma'am kay mo signal dito sa lungsod. Murag si Kuam. Isberhel. Nay, abang pala siya nung Artista na si Isberhel ba kung bida sa una ba? Gapo kayo. Singer nga artista. Ako parang si Isberhel. Taas. Taas.